kung ibalik ni Marcolita ang chairmanship sa Senate Blue Ribbon Committee, doon ay mga sugbuanon nga mag-uol ani, sigurado ko. Posible bang matiwas o imbestigar si si Alan Quirante, Jonathan Quirante ang iyang pag-umangkon sa QCons o sa QM Builders, matiwas yun og imbestigar. Karon perti yun, nag-enjoy og mayo Danilo Villaron og si Wilson Wenceslao, patay, mga busugan atong katawanan, grabe. Unya, may tag-i-appeal yun ang Vice Chairman sa Appropriations Committee kaniya itong Peter Calderon. Oh ba? Kini manggod sila sa tinuod lang, bisan pag hangtod karon di ni sila maimbestigar. Why lami ning gobyernohang magsigig imbestigar? Kani kon mahitabo nga ibalik ni Marcolita ang komite nga mo imbestigar ani mga tulisan sa gobyerno, patay tan-an ako. Dili ko mag duha-duha nga posible yung naay mga file ang kaso kay tanawa si Tambalusos hangtod karong mga orasa. Kagahapon gipaibaw lang ni Miko Clavano ang assistant ombudsman nga ako ani kanang si Jinggoy ra og si Manny Bunuan ang ubang opisyal sa DPWH. Hay Manes Peter, wa ka nang apila to. Basta daghanang kaso niya ang matod pa ang Department of Justice mo ay nirekomendar mo review pa ang ombudsman basta dugaya ni niingon si Boyeng Rimulya nga karong Mayo wala na kong kaso si Kwan si Tambalusos niya ay maron hapit man mahuman. Sige nag-atik ning gobyerno ako nang gingon si Boyeng Rimulya og si Tambalusos Romualdez Martin fraternity brothers so tanaw na ko murag hanapas di stabos ni. Si Jinggoy na kay kontra mas bangag nga kuan administrasyon, amorag unahon ti kami kay ay mong classmate na una na mong rebellion dito Quezon City Jail. Gani wala ko kadungog nagbagulbol si mong rebellion. Pero kani Jinggoy ni ka-prison na unsa na ni. Unsi na sila. Oh ba? Tabla na. Kani nganong dili man maapil. Nganong dugay man kayo. Nay example kagapon ni General Eric Espina. Kung ordinaryo lang sa nasok cellphone, automatic preso ka. Unya, di ay mga banggiitang kawatan sa nasok, binilyon, minalita ang kwarta, sus, gasuroy pa. Okay na ninyo. Nga pirti ni mong, ikaw, wa man kay iskapos, boys. Bisag unsay mo paliton, ultimong bitsin, ultimong asin, nagbuhis ka ana. Tanawa na, kartong gisgutan na mo ganiyang Mayor Archival, nga Arkabala, mo na buhis na, natanto na, panula na sa gobyerno. O niya, nagabot sa gobyerno, tatigom, nahihimong binilyon, iso nagbalita, tuan ang Tambalusos panong. Noong natanay, kapitan sa una, nahimong mayor, itos malabuyok, si Idang, agaro, tinakunon na tuwa, tinoon na Idang, mayor. Kastang grabiha. Mo ni ang pangutana karon. Ordinaryong mga Pilipino, iyano lang kayo, kananting sweldo lang. Sa di pa kadawat sa imong sweldo, mag-usahay, mag-una ng payslip. Inigabot sa payslip mo, pay statement mo na din pakita nito nga yung mga kaltas ito, withholding tax na kuna. Sunod ay pag-ibig na SSS kay sa pribadong sektor SSS mo na. O niya katong mga loans nimo. O niya inigabot sa sweldo niya gamay lang kay dako kay pahak ang withholding tax. Kastang ngiga. Pagkadagko sa withholding tax pero inikatigom anak kay wa man kay daganang mga nagtrabaho lang, automatic niya, inigpalit di mo ang imong sweldong sobra in taon sa pinahakas gobyerno, automatic. Naatanan ang buhis, gawas lang, o na kay kaugalingong tanong, wani buhis. Pero kanang yutang kitamnan ni mo gibuhisan, gyapon na. Oh ba? Wag kay daganan aning gobyerno, pero inigabot sa kinawatay, ang mga higanting kawatan, naglulinghayaw ra di bodyguard pa. Nakangilad aning gobyerno matod pang boss Ronald sira nindot ang tao si Trilling kunoy moong DILG secretary guya. Katang paita. Tanawa nagluling hayaw ra. Abot pag Europe. Ang gani kay Edward Digas wala mo post atong ang Jerome Awit amot lang. Patindaghan tanawa di pa usay. Di pa usang murag yung nukos og kinaiya si ahong. Ang kaniyang asawa okay ra ka sa maimbestigar na simba ko. Pirti man daghana sila kwarta makabayad binig mga ngilingig abogado makadipinsa. Katong ordinaryong
mga kawatan, ay Jesus, wa magyud kay abogado, di ay abogados pa. Matod pas kumigo, dili tagapaw ha ako ino nga. Mao ba? Na may mga abogadong apike, sige lang. Kay kanang mga abogadong mahal ko igbayad, kanang mga ilado kay mga abogadong may laki, mana giingon nila abogado di ka panilya. Pero kung kantong mga ordinaryo in taong nakasa, mugamit na kuno atong abogadong tiling-tiling. Kampanilya is gamay ng kampana. Kampana is dako. Kampanilya, gamay ng kampana. Unya, napa may gamay anak, saan gamay sa mo na tiling-tiling in taon. O yawa! Pawa! Kastang paitas mga Pilipino. Mao ni ang pangutana karon. Ano sa amang kahani sila mga preso? Nga, moingon ang National Prosecution Service sa Department of Justice nga, rekomenda ni pwede kaso jinggoy. Blunder. Ingon des Miko Klabano, amo pa ning reviewon. O sa isang ato sa Digambayan, while pila magkaadlaw ang ilang pag-review, abutan lang ko sa kasimana, masangat ng kaso dito sa ombudsman, dito sa Digambayan, kang jinggoy, o kang manibunuan, o ubang mga officials DPWH, astang, 11 na lang sila. 11 ang minority, 11 ang majority. Unsa may mo prevail ani? Nga si Bato man pero kalitugtungan por Bato sa habang NBI. Pastang lisora na jinggoy og mapreso na yate. Mo nagkatimaho tinga senador ano ho ang brother nga ari lang ko minority kay boy siguro kami na puno niya. Ang eleksyon si Jinggoy, magkapare-elect pa while mapreso, daog pa ka, while, pwede pa kang magkapare-elect while ongoing pa imong kaso. Pero, kunya, makadaog ka sa pagservisyo ni mo. Riha ka trilyanes sa una, while napreso, may ito kay, kuditam to ila, mutiny mo to ila, while napreso, daghang kay senador gani. Pero nga to, Joker Arroyo, gani, file or resolution nga, makatambong kay trilyanes sa kaso, kaya samtang napreso. Kaning kawat, astang paita ni Mogoy. Matod pang Boss Ronex, dapat unta ang magpasar ang Senado o balaod nga dapat college graduate or college level yun amulan sa labi na sa national position. That's correct. Kaning boss, sakto gigay ning imo. Kantong panahon ni Miriam Defensor Santiago, senadora ning sa kinahanglan ta og kuan ay kanang kanang insakto yung utok din mo abol, musagol din mo sumok kaning Senado kay patay. Sa atong konstitusyon, ingaw lang able to read and write. Kanang uban, yabag na kayo manulti. O ba? Kay uban amang, kaya di ka maumusok, di makamao magigdebate, matang paita. Loko na. Sakto kini Boss Ronix, tinuod lang ha, ugnay mga kanay sa national position, labi example sa mga gutsinanggong abogado ay. Ingaw mga abogado nga, kami, as lawyer, dili may makapractice pagpanglaban kung dili gyud ka makapasar sa bar exam. So dili ka abogado, di ka mahimong makapractice sa pagpanglaban or paggunit og kaso. Pero ang mga tighimog balaod or lawmakers like senador, congressman, pwede man silang muhimog balaod bisag wa gani ka tungtong bisag usa ka subject sa College of Law. Kuning ilan kayo tayo say, Robin Padilla ay. Pag-usapan pa namin yan. Sus, paita. Angay ning Usmon, og naamang gani charter change, kaya gisuwayan mo ito, panahon digong pa man ito. Katubang economic provision lang sa atong 1987 Constitution, i-appeal unta ning educational qualification, ay, matay, naamay, na senador nga, mas may patingaling, ingno to, di man pag-discriminate sa mga janitor, may pa-janitor, kaya school graduate pa. Astang paita. Kanang inaning mga the likes of kani Anto Dili sila Jokno ha kato sila mga Jokno Recto ako na man sila sa Lungga sila sa Gisak gigang nindutan paminaw og magdebate karon adto Senado paminaw lang bisa karon sa live streaming nila gapo ni tan-aw bitaw ko silang kuan mga alas 3 pasado sus paita. Kanakton pagkastura mo di ka makaton kay way lami. Kung debate may tabo, magilingig diya, sa pagkakaroon sa ako nakita na, may magkikdebate diya si Escudero. Kanang mga abogado, si Escudero, silang Marcolita, silang Pitikay Cayetano, di gani kayo mo tingog si Kwan, si
Piya, ang sa habig po sa non-lawyers silang migsubiri makamausan. Jinggoy, kamao-mao ni Jinggoy pero mas kamao kaysa mas eksperto kaysa atong plunder. Sang paitas Pilipinas. Ang ngayon na rin tanawa ang pila naman lang yun kanabang giingon na tong pila naman lang yun kabuok ang tarong aning Pilipinas ay pwede naghanang tulisan sus gabihan. Peter Calderon, nagsige lang pa basketball dito sa ihang distrito kay pati naghanang kwarta malita nyon. Pila man to imo? Ngutana ko, pila man to? Mao ba? Ano namaya ding mga trolls tingali no? Basta grabe. Uban mo lalay. Di apoy uban. Mga sakop ni lalay mo naghantod karon wa gyud ka irog ba? Wa ka move on nga suspeita. Ultimo kung lihok ni gobernador pa ilang murag suyaan nila kay matay. Nag-TikTok si gobernador pa. Kinipos gobernador pa in fairness po sa mga naglagot niya. Sukugan man sa kaayo. Iya sa sugsugon ang TikTok batay samot yung kap murag na konsumisyon ng mga trolls noon. Ba? Kanala mga sinugo in town sa mga nagaparot nga sakop nilalay ito ni aging 2025. So, di magkasusugon mo sa niya TikTok hindi mo rin mga nagsigig pa kita nga ba ako na yung gobernador si lalay wala Yawa! Pawa! o rin hitabo sa pastang paitas Pilipinas including Cebu mato na mating ula rin mga lalay gang mato pa lagot kayo mag TikTok mo sa gobernador sugon mo po niya ako sa langgam konsumisyon ani magtanaw sa gobernadora loya itaon wala ka mo din ang naa sa habig sa nalupigan sa una pirti man yung pap na maganito sa mga nagpagkaroon ng mga suspeta nagpagkaroon ng tarong nga sus karon taon buslot siguro purol laoy kaya ato nagsubras kapitolyo ng mga ukuya karon na napoy uban nga wa ka kuhag posisyon pwede nilang laban sa gobernadora pagkampanya wa bitaw tugti itong mga illegal nga kuan ay pwede na panaway nila karon walay gingaw nila nga Yawa! Pawa! looya Yawa! ay pait ninyo kanang na-interest ba mutabang para na-interest ay inutil kayo kaya suko mag di mo ka tilaw sa inyong gusto di matuman ang inyong gusto kaya ditabang mo ano kay mo